Murag maipit ko aning istayla. Ang akong gipaabot nga ayuda. Wa pa man. Pakiyas ning trabaho ani. Wa na baya ko'y konsumo. Ako rin naluoy sa upaw ani. Wa na dyan ko'y ipalit. Wa gani ipalit og tuba. Mauna ni ron. Asa ko ani manguha og ipalit og tuba. Ani na lang. Ug naay musakay pasahero, pasakyon. Ug naa lagi og wa di wa. Way memo. Tikongkong sa napling. Naragod. Isura ning pobrita oy. Lisod og balansi atong kita ginagmay lisod. Kanus apa man ta maadonahan ani oy. Nangambisyon pag maadonahan. Kaluoy yung taon. Luoy ang kagi sa upaw yung taon. Wabitoy bayad mga ambisyon. No? Kuan gud. Ang ato diya. Good vibes, good diri atubangan sa kuan, kamera. Bahalag way mo tan-aw sa imuhang video. Sa man yung way mo tan-aw sa imong video. Wa man ka ilhe. No. Looya sa upaw ay wa pa na ilhe. Way mo view sa imong kuando. Good vibes, good mo diya. Anak ra good.